Lah, luyang papay. Sige, magtrabaho bay. Ya, ale, ragad ya. Awal, iya, si papay ya. Luy kaya. Ini po, birthday pa dyan niya nga karon. Lah, birthday din ni papa karon? Birthday ni papa ron. Unsa man, surprise na to. Tara, para malipay pa si papa. Tara. Birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Hey! Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! A few inches later. Uy, Pa, happy birthday, Pa! uy, salamat kay mga anak. Remember pag mo sa kong birthday. Thank you. Salamat. Thank you, nak. Pa, sorry pa, maroon mong katag pa. Kata pa, malipay ka na pa. Okay, anak. Uy, salamat juga sa inyo, anak. Naka-remember pag mo sa kong birthday. Sige pa, pag-wish na pa. Lord, salamat sa dugang katuigan ng imong gihatag sa kuha. Wish na ko sa mong birthday, Lord, unta mawagtang na akong mga problema. Nak? Lah, asan ang tanay ya? Patay po, murag sa langit ang guruli po. Binuang, kita di problema ni Papa.